Kung magsugod ta sa atong pamalandong dinhi sa atong unang pagbasa, makaingon gyud ta nga ang Ginoo kanunay giyong muhatag og kalipay sa mga taong nanginahanglan. Unang niingon siya diri, kay nagbuhat akog bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi, busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod. Sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Kining kalipay usa ni sa atong gipangandoy gyud. Number 1 pagani tingali ning kalipay, kay mura magway kapuslanan ang tanan natong buhaton basta dili mo sangko sa kalipay. Nang litan kulura nimo imong buhok nya mag-uol na hinuon ka, kay sigihan kag saway. Way kapuslanan, gasto-gasto pa ka. Kis-kis ka sa imong kilay nya mag-uol ra ka ighuman. Manguyab ka o nya sakitan lang ka, may pagway uyab. Unsa may tumong nganong manguyab, nganong magpa-colors buhok, nganong mangusab ka na imong naong? Unsa may tumong aron mag-uol o aron malipay? Lipay gyud. Nganong magminyo man ang tao aron mag-uol o malipay? Nya kumusta mamong mga minyo? Malipayon mo o guol? Mga naong ninyo sus. Nganong naamang gyud managan sa politika, nganong mo gasto man gyud na sila aron mag-uol o malipay? Lipay. Unya og mapilde, mag-uol, malipay. Oh, magyaw-yaw, magsige, yaw-yaw. Ngano man, kay ang atong gibuhat manggod, makapag-uol nato, kay dili manggod ang Ginoo maoy atong gisunod. Kana bang kalipay nga kita-kita ray magmugna, usa na siya ka bakak nga kalipay, malimbungon nga kalipay, kana bang tawhanon nga paningkamot aron malipay, musangko na sa kaguol. Pero kung ang ato ganing kalipay atong gipasubay sa gustos Ginoo, mao na siya tinuod nga kalipay. Munang niingon diri ang Ginoo, ayaw na lang mo paningkamot nga himsog gyud inyong lawas, taas gyud inyong kinabuhi, dili na mo'y akong kinahanglan nga inyong pangayoon ako. Ngano man, ang Ginoo mismo mo'y nag-design, ingon siya, ang kabataan dili na mamatay, ang tigulang matigulang gyud maayo. Ang mamatay kuno og 100 years old, isipon nga siya gisilutas Ginoo. So ang budget yus Ginoo nato sobra gis 100 atong edad. Kay malipay magid ang taas-taas atong edad. Gilingay mong tupad. Napila na edad ni moron. Naraba sa uban mahadlok musultis edad. Ay makalipay ng taas og edad oy, taas edad. Pero kung ang imo sang edad gani taas na kaayo pero pulos ka guol, makaingon sa kamay pagmatay. Muna ang atong tubag sa Salmo nag-ingon gyud, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Kaning kaluwasan mao gining the highest happiness. Kana bang dili nato effort sa Ginoo. Labi na gyud ang kaluwasan nato gikan sa sala. Ang sala man gyud mga igsoon ang muguba sa atong kalipay. Mao na ang Ginoo nagplano og kalipay, pero tungod sa sala mag-uol gyud ta. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, kamuno gusto lang gyud mog milagro. Pasabot ang inyo ra gyung gipangita, kana ra gyung makalipay ninyo. Di gyud mo motuo nako basta dili ko magmilagro. Sa kadaghanan na to inana man, pero niingon ni dinhi ang kaning opisyal,
Ginoo, kuyog intaw nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Unsa may gisulti ni Kristo, ningon siya, pauli na, naayo na ang imong anak. Nituo ba ang opisyal? Nituo ba siya? Nituo. Og niuli siya. Ang iyang style nga iyang paatuon si Jesus, dili mao'y gisunod sa Ginoo. Nya kay nisunod man siya sa style sa Ginoo og sa pulong sa Ginoo, naayo dayon ang iyang anak. Mao na bitaw nga kung ato gyaponing ipahaom sa atong umaabot nga eleksyon, mangita gitag mga kandidato nga kamaong mosunod sa pulong sa Ginoo, dili magpagarpar sa ilang mga pulong, magsigig saad nga murag muluwas kunuhay sa Pilipinas, labi na ning dako na kay tarog utang, 16.31 trillion atong utang. Pila na kay utang nato ana kada usa, average na tag 150,000 kada usa ka Pilipino tingali. Ang muluwas na to ani dili na nang mga politicians, kung dili mga politicians, mga leaders nga kamaong maminaw sa Ginoo. Dili magpatuyang sa ilang style. Unsa man gi style ro nato dinhi mga Pilipinos nga kun makalingkod mangwarta gyud. Mao ginay number 1 tawhanon nga kinaiya. Mangita tag mga leaders kaniro mga kandidato, labi na ning ni ay mga team, sama sa team Duterte, team Marcos, atong tanaw-tanaw na sila kinsa Manila, team Duterte o team Marcos, nga iniglingkod, kay pulos-pulos naman gina sila nakalingkod, iniglingkod mga lagad og dili mangwarta. Kinsa man, mo na atong butaran. Kana bang iniglingkod, kamaong maminaw sa Ginoo og magsunod sa sugo sa Ginoo? Unsa may sugo sa Ginoo gyud? Gugma sa labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kanang mga masakiton, mga ilo, mga byuda, mga sinalikway, matod pa sa atong salmo. At imanon gid na, kay mao nay gustos Ginoo, kana mga way balay, way hapit gikaon, ang atong mga estudyante nga maka-eskwela, untang atong mga kabus nga mga estudyante, nga ang atong mga masakiton matagaan untag saktong budget sa tambal, kun mahimo libre unta ang tambal, kun mahimo makasud gid ta sila sa hospital, dili kay isalikway sa hospital. Baya naman kung masiro na hinoong budget para sa hospitalization sama ng PhilHealth, nawa na. Wa na kita maminaw sa Ginoo ana. Kay niingon ang Ginoo, I was sick and you care for me. I was hungry. Karon ang kagutom natong mga Pilipinhon, daghan kay gigutom dinhila sa atong parokya, managlinya nga diha, daghan kay file request bisan lag pila ka kilong bugas. Lisod naman sa tas bugas dire. Lisod na sa atong kolekta. Bahin-bahin lang yung ginagmay. Nganong naingon ani man kay naa tingali tay mga leaders nga nagsigig pangwarta. Naa tay madunggan billions na ngawa. Kaluoy nato. Mao nang luwaso nato ang atong katilingban, maminaw tas Ginoo, magpagiya tas Ginoo. Og mopili tag mga tao nga mo leader nato, labi na karong umaabot midterm elections, pilion nato ng mga tao nga Diyos nun, makatao, sa to na, makadiyos, makatao, makabayan. Kana gyatong pilion, dili nang saman magpakadiyos, mudaog-daog sa mga tao, ug mutalikod sa atong bayan. Nga karon isyu kay nang naang atong soberenya. Nganong atong gisurrender ang atong soberenya. Mao nay giisyu karon tungod aning isyu sa Pilipinas versus ICC.
murag gisurrender kuno ang atong soberenya, wa na nato sunda ang atong konstitusyon, misurrender ta sa foreign court nga niya man tay lig-on kaayo, effective kaayo nga mga korte sa atong nasod, ga-operate man unta na ang atong justice system ngano kunong ningadto kita dayon sa korte sa gawas. Pero nalingaw lang sa noon ko sa akong nabatian kay tungod kuno sa pagkapriso ni President Duterte dito sa Netherlands, kanang Dahig, nahimo kunong tourist spot ang Dahig. Purting daghana mga tao mangadto. So nisaka ang tourism dito kay tibuok kalibutan mangadto naman kuno. Si President Duterte ra kuno'y nakahimo ana nga pagkapriso niya dito nisikat og maayo ang Netherlands og ang Dahig. Ako kadungog anang word nga Dahig. Kanang Hague bang kanang prisuhan sa ICC kamo nakadungog dai mo ana. Wow, oy, pagkaprisong President Duterte pagkadaghana ng moadtog Dahig. Kada adlaw na nay tao dito. Itong pag-birthday niya pastan ga party kuno mga tao dito. Ga picnic. Siya rin nakahimo ana. Ngano ka ha? Ngano kang nakahimo ani President Duterte? Nganong nasikat man kayo ning Dahig, ang iyang pagkapriso sikat man kayo, makatubag ta ana. Daghang mga tao tingali ang nahatagan niya sa iyang pag-alagad. Although naagi maglagot, pero daghan gyud ang nahatagan niya sa iyang pangalagad o ang ilang kasing-kasing natandog niining maong paagi niya sa pagpangalagad isip mayor, isip presidente. Iampo nato ang ato mga leaders nga motandog sa gugma o kasing-kasing sa atong katawhan pinaagi sa ilang mapaubsanon nga pag-alagad sa tao, sa Dios o sa nasod.